Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo ang kalinaw gikan sa Dios nga atong amahan o sa atong Ginoong Hesukristo ang ato nga manunubos. Ang pulong sa Dios. Ani ana usab kita ni atong tulumanon nga magahatag kanatog mga pagtulunan, magahatag kanato og salabutan, magahatag kanato og kaalam sa pagtuon sa iyang pulong nga kita magakat-on sa iyang kabubuton sa ato nga kinabuhi. Magapasalamat kita sa atong amahan nga nagahatag kanato nini nga kahigayunan bisan patuod sa daghan nato nga mga kalapasan, kasalanan, sa daghan nato nga mga nabuhat batok kaniya siya matinud-anon Dios nga puno sa grasya, puno sa gugma, puno sa kaluoy nga magahatag kanato og panahon nga makaila dugang kaniya pinaagi ni ining iyang tulumanon ang pulong sa Dios. Magapasalamat kita o magadaig sa ato nga Dios nini nga kinabuhi nga iyang gihatag kanato nining mga adlaw, ilabi nang makit-an nato sa mga balita nga naa nang kakuyaw nang makagubot sa lain-lain nga mga lugar o makit-an nato gayod ang hapit na nga magbalik sa ato nga Ginoong Hesukristo. Busa ato nga tan-awon karon ang usa ka importante nga bahin sa iyang kasulatan nga mao ang pagpakita niya dinhi sa iyang pagkabalaan. Ang pagkabalaan sa Dios, ang iyang pagkabalaan sa iyang kinaiya nga maoy magahatag kanato og duga nga pagkaila kinsa siya ug usab magahatag kanato og pagkaila kinsa kita ug unsay angay natong buhaton. Importante kini kay mao kini magahatag kanatong paggiya sa matag adlaw nato nga kinabuhi. Mao kini magahatag kanato og pagtudlo sa ngay natong buhaton og maghatag og pag-convict kanato kung unsang atong mga nabuhat batok sa ato nga Ginoo ug batok usab sa atong mga isig kaingon. Og kini nga topiko mao ang ato nga paghisgutan karon ug ato nga basahon kay ato nga gikuha kini una dinhi sa Exodus chapter 34, kapitulo 34, 4 ngadto sa 7. Mao kini ang ato nga teksto karon nga maoy maga-introduce nato. Apan daghan nga mga bahin sa Biblia ang atong pagkatan-awon aron ato gyud masabtan ang iyang pagkabalaan. Akong basahon una kini aron kita makasugod ning atong tulumanon. Exodus chapter 34, kapitulo 34 sa Exodo versikulo 4 ngadto sa 7. Umingon ang pulong sa Ginoo, og siya misilsil og duha ka papan nga bato sama ngadto sa nahauna, og si Moses mibangon sayo sa kabuntagon og mitungas ngadto sa bukid Sinai. Ingon sa gisugo sa Ginoo kaniya og midala diha sa iyang kamot
sa duha ka papan nga bato. Ug ang Ginoo minaog diha sa panganod ug mibarog uban kaniya didto ug mipadayag sa ngalan sa Ginoo. Ug ang Ginoo milabay sa iyang atubangan ug mipahayag ang Ginoo nga Dios maluloy-on o dagaya sa grasya, may nantuson o magadagayaon sa kaayo o kamatuuran. Nga nagatipig og kaluoy alang sa kalibuan, nagapasaylo sa pagkadautan og kalapasan og sala, o mga dili sa bisan unsang paagi mo pahigawas sa sad-an nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, nganha sa mga anak o nganha sa mga anak sa mga anak, ngadto sa ikatulo ug sa ikaupat nga kaliwatan. Og si Moses midali og giduko ang iyang ulo paatubang sa yuta og misimba. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga balaan nga pulong magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, Ginoo, salamat ni ini nga kahigayunan nga kami makapaminaw na usab sa imo nga balaan nga pulong aron magpaila sa imong pagkabalaan. O Dios, tudloy kami sa pagkaila o pagkahibalo kinsa ikaw. Ilabi na, Ginoo, sa imong kinaiya sa pagkabalaan. Aron namong makaplagan, Ginoo, og kinsa gayud kami nga mga katawhan nga makasasala at ubangan sa imong pagkabalaan. Nga kami usab nga mga katawhan nga imo na gitagaan og katakos nga makaila kang Ginoong Hesukristo, magakinabuhi usab nga sa pagkabalaan sama kanimo. Nagampo kami, Ginoo, nga ikaw magagiya kanamo karon, magatudlo ni ini nga pulong aron kami mataggaan sa dugang paggiya sa mataglakang namo nini nga kalibutan aron kami magakinabuhi nga makahimaya sa imong ngalan. Ubani kami karon, tagay kami sa salabutan, o Dios, kaalam aron among masabtan ang imo nga pulong. Hinaut ang imong balang espiritu mao gayud ang magalihok sa among singkasing aron magatudlo kanamo sa imo nga pulong. Amo kini nga gihangyo, gipasalamatan, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, among mangluluwas o Ginoo. Amen. Ang pulong sa Dios usa ka tulumanon nga magahatag kanato sa pag-ila kinsa ang ato nga Dios o kinsa kita nga iyang mga katawhan o ilabi na sa mga tawo nga wala pagid kaila kaniya, makaplagan unta nato ang usa ka pagkahibalo. Gikinahanglan nato si Ginoong Hesukristo isip atong mangluluwas o Ginoo aron siya atong masimba, mahimaya o kita usab iyang pagatagaan sa grasya sa kaluwasan nga magapuyo magauban kaniya hangtod sa kahangturan didto sa iyang langit nga gipuy-an, dili didto sa kalaglagan, sa kalayo sa impyerno o sa kalayo nga way kahumanan, kundili didto gayud sa himaya uban sa ato nga Dios. Ang pulong sa Dios. Ang ato nga topiko karon importante kaayo tungod kay kini nagahisgod sa kinaiya sa Dios. Ang pagkabalaan sa kinaiya sa Dios. Kini nga pagkabalaan ato nga pagatan-aon sa aspeto nga gikan gayod sa iya nga pulong. Daghan ang mga katawhan karon nagbase sa ilang paghukom o ilang hatagan ang Dios og usa ka pagtan-aw sibo sa unsa mga nahitabo nini nga kalibutana, sibo sa mga katawhan nga ilang nakita nga mga naga-claim nga mga Kristohanon, sibo sa mga katawhan nga naga-claim nga mga Diosnon, og tungod kay kini sila nga mga katawhan wala magabuhat sa insakto o wala magahimo sa unsa ang dapat, sibo sa unsay nahibaw-an nga maayo o balaan sa tubangan sa mga tao, magaingon usab kining uban nga dili gayud tinuod nga balaan ng Dios. Atong gihukman ang Dios pinaagi sa palibot nato o sa mga katawhan nga atong makit-an. For example, daghan ang mga tao nga dili motuo sa pagkabalaan sa Dios tungod kay iyang pinili nga nasod ang Israel. Makit-an nato nga daghan kay mga problema. Gani kini nga nasod bisan pa iyang gipili, wala makaila gayod sa tinuod nga Dios. Wala sila mong ila kang Ginoong Hesukristo isip ilang mangluluwas, ilang nga Misaya. So mao na nga ang uban mo akusar sa Dios nga dili siya balaan tungod kay iyang pinili nga mga katawhan ilang nga gihukman nga dili balaan. Ug kun atong tan-awon karon ang simbahan, ang mga katawhan nga nagaingon nga sila mga kaanakan sa Dios, mga Kristohanon, ato sab nga makita nga dili tanan o gani
tanan gani nga mga Kristohanon wala gayud mga kinabuhi sama sa gina-expect nga balaan. Daghan ang mga makasasala, daghan ang mga nabuhat og dautan, dili lamang diha sa mga katawhan nga naa sa simbahan, kundi labi na diha sa mga katawhan nga naa nagadala sa pulpito. Ana kanato ang daghan nga mga sala. Ang mga kasaypanan nga mooy naghimo og kahugaw sa ngalan sa Dios at ubangan sa daghang mga katawhan. Og mao ka na hinungdan nga ang kadaghanan moingon nga oy dili man bala ng Dios tungod kay lang makit-an ang mga tawo nga nagasunod kaniya dili man mga perpekto nga balaan nagakahimog mga kasalanan. Og mao ba kini ang atong basihanan? Ato ba nga pagahukman ang Dios sa iyang pagkabalaan tungod sa iyang pinili nga nasod nga Israel, sa iyang simbahan karon nga mga Kristohanon nga daghan ang mga makasasala? Mao ba kini ang ato nga basihanan og moingon kita dili bala ng Dios? Dili kana mao ang insakto nga pamaagi. Ato nga tan-awon karon nga kinahanglan nato sugdon didto sa iya nga pulong ang pag-ila kun kinsa siya. Ana ang ato nga pagtan-aw kung unsa ang iyang gipadayag. Unsang iyang gipadayag bahin kaniya. Unsang iyang gipahayag bahin kaniya. O gana makita lamang nato sa pulong sa Dios. O sa iya nga pulong atong makita ng iyang pagkabalaan. O dili lang diha sa mga pagpadayag niya, kundi dinhi usab sa iyang pulong gipakita niya nga naa siya mga pagbadlong og iya nga pamaagi diin kita gipasidan-an. Nga imbis nga kita mohukom sa Dios kung siya balaan ba o dili, ato hinuon nga ipunte nga atong kaugalingon nga mga mata sa ato nga kaugalingon nga mga kinaiya. Diin ato nga makit-an unta ang atong pagkahugaw o pagkamakasalanan. Kay kung diha nato makit-an ang atong pagkamakasasala, makit-an nato ang atong pagkadautan, ang makit-an nato ang atong pagkamasaypunon, mangkunon nato nga kita mga dautan nga mga katawhan nakasala at ubangan sa Dios, diha nato makit-an nga aduna di ay usa ka Dios nga balaan. Diha nato makit-an nga ang Dios balaan sa pagkakita nato sa atong kaugalingon nga kinabuhi isip mga katawhan nga mga dautan. Og dili makahimo sa unsa ang perpekto nga pagkabalaan. Diha gipakita sa Dios ang iyang pagkabalaan kung ato nga makit-an ang atong kaugalingon nga mga mahugaw nga mga katawhan nagkinahanglan og paglimpyo. Og kana magadala usab nato sa ikatulo natong punto nga ang Dios mahibaw-an nato, makit-an nato iyang pagkabalaan tungod kay siya nagadasig labi na sa iyang mga katawhan sa paghimo niini. Nga kita mahimong balaan sama kaniya nga balaan. Ug mao kana ang ato nga pagkakita sa pagkabalaan sa Dios kung kita magtinguha usab nga kita mahimong balaan. Kay kung dili kana nato paghimuon wala nato ilhas siya nga balahan. Busa dinhi nining tulo ka punto diha nato tan-awon sa iyang gipadayag og ato nga tan-awon usab ang iyang gipasidaan kanato og ang iya usab nga gisugo kanato o gihagit kanato nga kita usab mahimong balaan sama kaniya diha nato gyud ma-appreciate, diha gyud nato makit-an, diha gyud nato maday, diha gyud nato madiskubre, diha gyud nato masimba ang pagkabalaan sa ato nga Dios, ang pagkabalaang kinaiya sa ato nga Dios. Busa karon nga hapon ato kining tukion aron ang ato nga pag-ampo dili lamang nga makahibalot kita nga siya balaan kundi atong mahibaw-an ang atong pagkadautan ug kung kita makahibalo na nga kita dautan gikinahanglan nato nga mahimong balaan ang ato nga desires ato nga kinabuhi, ang ato nga gusto sa ato nga kinabuhi nga kita magapuyo og usa ka kinabuhi nga balaan sama sa ato nga Dios. Ang pulong sa Dios ug mao kini ang ato nga pag-ampuan karon hinaot nga naa kita sa maayong nga pagplastar diha aron makapaminaw kita sa iya nga pulong og sa dili pa kita mopadayon ato una nga paminawon kining usa ka alawiton nga mag-describe nato sa pagkabalaan sa pulong niya nga mo'y nag-describe kinsa siya nga balaan nga Dios. Holy Bible Book Divine. Holy Bible Book Divine. Holy Bible Book Divine, precious
a Savior's love, mine thou art to guide and guard, mine to punish or reward, mine to comfort in distress, suffering in this wilderness, mine to show by living faith men can triumph over death, mine to tell of joys to come and the rebel sinner's doom. O the holy book divine, precious treasure thou art mine. Ang pulong sa Dios. Una, ato makitaan sa atong gibasa kaganina nga dinhi describe ang ato nga Dios nga dili siya mo hatag og panahon nga iya nga piyungan, iyang pagkalimtan, iyang paggawalaon ang pagkamakasasala o ang mga nabuhat nga mga kasalanan, kasaypanan sa tao. Mingon din sa verse 7, siya nagatipig og kaluoy alang sa kalibuan, nagapasaylo sa pagkadautan og kalapasan og sala. Siya andam mo pasaylo. Siya andam mo hatag sa iya nga pagpasaylo sa mga kadautan o sa mga kalapasan. Apan miingon usab dinhi og nga dili sa bisan unsang paagi mo pahigawas sa sad-an. Di niya taganog excuse ang mga tao sab nga naay sala, kinahanglan pagasilutan. Mupasaylo siya sa mga tao nga makahibalo nga sila nakasala. Apan ang mga tao nga dili moangkon nga sila makasasala o mapabilin nga sila naa sa dautan nga kinabuhi, sila dili niya tagaan bisag gamay na lang nga pagpahigawas nga mahimo silang exempted nga nagaduaw og iya gani pagaduawon og ang iyang pagduaw sa ilang pagkadautan sa mga amahan nga na sa ilang mga anak og ngadto pagani sa ilang kaapuhan ngadto sa apo nila bisitaan sa Ginoo nganha sa mga anak ngadto sa ikatulo ug sa ikaupat nga kaliwatan. Ingana ang Dios, siya mohukom, siya mohatag sa silot sa mga sala. Apan andam siya unta mo pasaylo. Andam siya mohatag sa kapasayloanan sa atong mga kasaypanan. Og dinhi nato ilhon kini tungod kay miingon siya dili siya mo pasaylo sa mga kasalanan sa tao. Now, kung dili niya kini pasayloon, pero andam siya mo pasaylo, unsa man nga kini nga pamaagi niya, unsa man nga sitwasyon nga iya kining paghimuan og usa ka tulay nga matagbo kining iyang pagkamapasayloon ug ang iyang dili pagpasaylo sa mga sala sa daghang mga katawhan. Now, klaro nato dinhing naibaw-an nga ang Dios kinahanglan gyud mo hatag sa insakto niyang hustisya. Tungod kay siya balaan. Tungod kay siya balaan, siya kinahanglan mo hatag sa iya nga hustisya nga mao kanang pagsilot sa mga kasalanan. Apan ang Dios usab mahigugmaon. Ug ang tulay nga magtagbo sa iyang gugma og sa iyang pagkabalaan mao ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Din kini nga gugma iyang ipadala dinhi sa kalibutan aron mao kini ang maghatag kanato sa kapasayloanan sa atong mga sala, dili nga kita kalimtan lamang ang atong mga nahimong mga kasalanan kun dili kini nga gugma mooy mo sakripisyo alang sa pagpasaylo sa atong mga kasalanan. Siya nga Dios mao mi kanaog dinhi nagsakripisyo para kanato, siya midawat sa bayad sa atong mga kasalanan aron kita mapasaylo. So niini nga pagkahibalo kita makakita nga ang Dios tinuod gayud balaan. Dili niya isakripisyo ang iyang pagkabalaan. Dili siya moingon nga tungod kay siya mahigugmaon, dili na lang siya mahimong balaan. O tungod kay siya balaan, dili siya mahimong mahigugmaon. Ana ang iyang pagkamahigugmaon ug ang iyang pagkabalaan. O ang iyang pagkabalaan naa gipreserbar, naa gayud permanente tungod kay ang silot gibayran. Ang tanan nga mga silot natagbo, ang tanan nga mga silot naa gipahamtang sa iyang bugtong anak.
ug mao kini ang pagkabalaan sa Dios. Ug mao kanay hinungdan sa gugma niya. Kay kung ang gugma niya gipadala dinhi sa kalibutan para lang kita madato, para lang kita maayo ang ato nga panglawas, para lang kita mahayahan niyang kalibutan na dili ka na tinuod nga gugma. Apan tungod sa iyang pagkabalaan, ang iyang gugma nga tinuod ipadala dinhi nga mao kana ang pamaagi nga kita makaangkon sa kapasayloanan sa atong mga kasalanan. Ug mao kana nga atong pagadaygon ang ato nga Dios, atong paghimayaon, atong pagapasalamatan tungod sa iya nga dakong gugma o grasya kanato. Mga higala niini nga punto atong makit-an nga iya gayud nga gipadayag nga siya usa ka Dios nga balaan. Dili siya pwede mupiyong, dili niya pwede pagataguan, dili niya pag-isuksok, dili niya pag-ibutang sa kangit-ngit o iyang pagapiyungan ang kasalanan. Kinahanglan kini pagabayadan. Apan tungod sa iyang pagmahigugmaon, iyang gipadala dinhi ang iyang bugtong anak aron siya magpabilin sa pagkabalaan. Kay walay bisan usa ka tawo nga balaan man nga makaadto sulod sa iyang gingharian. O kita makaangkon lamang sa pagkabalaan kung kita adunay Kristo sa ato ang kinabuhi. So dinhi sa Biblia nato makita ang iyang pagkabalaan, dinhi gideklara niya ang iyang pagkabalaan. Gani ato usab nga makit-an dinhi sa Joshua sa Josue, Joshua chapter 24 nga ato makit-an dinhi ang mao gihapon nga pagdeklarar. O miingon si Joshua dinhi sa 24:19, ang pulong sa Ginoo nagaingon. Og si Joshua miingon ngadto sa katawhan, kamo dili makaalagad sa Ginoo kay siya usa ka balaan nga Dios. Dili kita pwede makaalagad kaniya sa ato nga kaugalingon nga mga kinaiya. Tungod sa atong pagkamakasasala, kay ang Dios balaan o midugang siya pag-ingon dinhi, kamo dili makaalagad sa Ginoo kay siya usa ka balaan nga Dios, siya usa ka abughuan nga Dios. Kung kamo magahimo og mga Diyos sa uban nga mga Diyos sa lain nga mga butang, sa mga lain nga Diyos sa uban nga mga katawhan, siya dili mo pasaylo sa inyong kalapasan ni sa inyong mga sala. Kung kamo magsalikway, versikulo 20, kung kamo magasalikway sa Ginoo, mag-alagad og langyaw nga mga Diyos, nan siya muliso og magpasakit kaninyo og mag-ut-ut kaninyo human nga siya mibuhat og maayo kaninyo. Ingana ang pagkabalaan sa Dios. Dili siya mutugot nga kitang mga katawhan magbuhat og dawtan. Dili siya mutugot nga ato nga kinabuhi diha mulunang sa kahugaw og sa pagsimba sa lain nga Dios, kay kana usa ka pagsupak sa iya nga sugo og mao kana ang makahatag kanato og kinaiya sa dautan dili balaan nga mga katawhan. So ang Dios nagadeklara dinhi nga siya balaan. Siya balaan tungod kay dili siya mopasaylo sa mga kasalanan, iya kining pagasilutan, gitagbo kana sa gugma sa amahan, nganha kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. O kana giklaro niya dinhi sa sulat ni Joshua, walay si bisan kinsa nga tawo makapangalagad kaniya tungod kay kita tanan dili angayan sa iyang pagkabalaan. Mahimo lamang dunay tawo nga makaduol kaniya sa pagsampit nga Dios og siya mga atong Ginoo, nga mahimo kitang makaila sa iyang pagkabalaan kung kita pagatagaan sa grasya sa kaluwasan diha sa ato nga Ginoong Hesukristo. Gani gipakita na usab kana dinhi sa 1 Samuel. Daghan dinhi nga mga bersikulo nga atong makita na kini ang ato nga pagakuhaan tungod kay mao kini ang haduol sa ato nga mga nahisgutan nga mga bersikulo nga magapunting kanato sa kamatuoran og mingon dinhi sa 1 Samuel kapitulo 2 bersikulo 2, walay balaan ingon sa Ginoo kay walay lain gawas kanimo ni adunay bisan unsa nga dakong bato sama sa atong Dios. Walay lain nga balaan kundi ang Dios. Walay tawo nga balaan. Mahimo lamang ang tawo nga usa ka balaan kung aduna siya Dios sa iyang kinabuhi. Apan ang iyang pagkabalaan dili tungod kay siya iyang natural nga kinaiya nga siya balaan, kundi usa siya ka tawo nga makasasala apan gihimong balaan tungod sa gugma o grasya ni Ginoong Hesukristo.
Kung ato nga balikan sa pagtan-aw, tinuod ang tao gihimo nga usa ka tawo nga balaan. Sa pirmero nga sa sinugdanan pa diin gihimo sa Dios ang tao, kita mga balaan tungod kay niadto nga panahon sila ni Adam ug Eve, sila mga wala pa diha sa kasalanan. Apan human kanila nga sila nahagbong, sila nahulog, sila nagpakasala, sila karon nakaangkon ni anang natural nga kinaiya sa pagkamakasasala og walay bisan usa nga tawo nga makaangkon o nakaangkon og kinaiya sa pagkabalaan. Tanan makasasala, tanan dili mo tuo sa Ginoo, tanan nakahimog daotan, tanan nakahimog kahugawan, ug mao nga ang ato nga paghukom o pagtan-aw sa Dios nga dili balaan mao kana ang kinaiya sa tawo nga naa sa kadautan. Iyang gihusgahan, iyang gihukman ang Dios sibo sa iyang nakita sa palibot apan wala niya makiti ang iyang kaugalingon. Umaw kana ang sunod nato nga pagatan-awon. Kay diha sa sunod nga aspeto atong makit-an nga ang pagkabalaan sa Dios mao ang dako nga contrast nga magtudlo kanato sa atong pagkadautan. Dili nato mailang atong kaugalingon kung kinsa kita kung dili kita makakita sa pagkabalaan sa Dios. Mao kana kadako ang importante ni ani nga topiko. Ato gyud siya nga ilhon nga balaan og sa iyang pagkabalaan gani napay usa ka verse dinhi sa 1 Samuel chapter 6 verse 20 nga nagapakita niini og miingon ang pulong sa Dios dinhi sa unang Samuel 6:20 ang pulong sa Dios nagaingon og ang mga tao sa Bethshemesh miingon kinsa ang makahimo sa pagbarog atubangan niining balaan nga Ginoong Dios og sa kang kinsa siya mutungas gikan kanato. Walay sibisan usa nga makatindog makaatubang sa balaan nga Dios. Walay sibisan kinsa nga makatan-aw sa balaan nga Dios. Walay sibisan kinsa nga makahimo siyang kaugalingon sa pagsunod o pag-ila sa balaan nga Dios kung walay grasya sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Busa ato karon nga tan-awon una kinsa kita. Aron ang ato nga pagkaila sa atong kaugalingon kung kinsa kita o unsa kita pagka makasasala mao ang magdala kanato sa pagdiskubre kinsa gayod ang Dios nga balaan. Ang mga tao nga dili mo ila sa Dios nga balaan, wala pa nila matugkad kung kinsa sila. Wala nila mahibalui ang ilang nga kinaiya. Wala nila makit-i ang kahugaw o kadautan sa ilang nga kinabuhi. Wala nila mahibalui ang kondemnasyon sa Ginoo diha kanila, mao nga wala nila makit-i kini pagkabalaan sa Dios. Ang pagkakita sa balaan nga Ginoo sa iyang nga kinaiya mo'y magadala kanato ngadto sa kamatuoran aron makit-an og mahibaluan nato ang atong tinuod nga kinaiya isip mga katawhan. Busa ato kanang tan-awon og sa ato nga pag-ila sa Dios hinaot ato sa makit-an kinsa kita, unsa kita nga naa sa kangitngit og kahugaw aron kita makabaton og pagdasig nga moila sa kung kinsa ang makahatag kanato sa kalimpyo, paghugas o kahayag nga magdala kanato ngadto sa iyang kahimayaan. Sa ato nga pagpadayon na ato una nga paminawon kining usa ka kalawiton, high in the heavens, eternal God. Usa ka kalawiton nga magpakita nato kinsa gayud ang Dios, high in the heavens. Eternal God, thy goodness in full glory shines, thy truth shall break through every cloud that veils and darkens thy designs. Forever firm thy justice stands, as mountains their foundations keep. Wise are the wonders of thy hands, thy judgments are a mighty deep. My God, how excellent thy grace, whence all our hope and comfort spring. The
fountain rich and free springs from the presence of my God, and in thy light us all shall see the glories promised in thy word. Ang pulong sa Dios. Ani yan usab kita sa pagpadayon ni ining atong usa ka tulumanon nga maghatag kanato sa pagkahibalo bahin sa iya nga pulong o kinsang ato nga Ginoo. Ang ato nga topiko karon, ang ato nga tema bahin sa pagkabalaan sa kinaiya sa Dios. Ang Dios balaan. O ato nga naibaluan kaganina nga kini nga pagkabalaan sa Dios gipadayag, gipahayag diha sa iya nga pulong. Walay lain nato nga source nga mahibaw-an unsa siya pagkabalaan kun dili gikan gayud sa iya nga pulong. Dili nato kini makit-an sa palibot, dili nato kini makit-an sa iya gani nga mga pinili nga mga katawhan ug bisan pa gani sa simbahan. Tungod kay kung ato kining tan-awon daghan gid gihapon ang kahugaw kasalanan sa mga tao. Diha nato makit-an ang kamatuoran sa iyang pagkabalaan sa iyang pulong. O sa iyang pulong gideklarar nga siya usa ka balaan nga Dios. Dili gani siya makamaumo pakita og usa na lang kapag piyong o pagpamilok bahin sa sala. Iya kini pagasilutan kay siya balaan. Nagakasuko siya sa mga makasasala. Gusto niya nga silutan ang tanan nga milapas sa iyang mga kasuguan. Gusto niya nga tagaan sa insakto nga silot ang mga nakahuhimo og kahugaw og kalapasan og kasalanan at tubangan kaniya. Apan tuod nakapasalamat kita sa Dios tungod kay na siya gugma nga mo'y mitagbo ni ini nga nagapakita sa iya gyud nga tinuod nga pagkabalaan. Og ang iyang pagkabalaan naa gitagbo sa iyang gugma nga mo sa Ginoong Hesukristo og napatuman ang iyang pagkabalaan pinagi ni Ginoong Hesukristo. Nga dili siya pwede mo hatag og excuse. Dili niya kini tagaan og panahon nga iya nga pamilukan o pagpiyungan ang kasalanan. Iya kining pagasilutan apan nagpasalamat kita nga sa Ginoong Hesukristo mao ang midawat niini alang kanato o para kanato. Karon usa sa ato usab nga basihanan aron kita makatugkad gayod sa tinuod nga pagkabalaan sa ato nga Dios mao ang pagkakita unta nato sa ato nga kaugalingon nga mga kinaiya o kinabuhi. Ug mao kana ang epekto sa atong pagkaila kaniya nga balaan. Kung kita modawat sa iyang pagkabalaan tungod sa iyang pulong, kung kita moila kaniya nga siya balaan tungod sa iyang pulong, kung kita modawat nga siya tinuod balaan nga Dios pinaagi sa pagpadayag sa iyang pulong, mahibaw-an nato nga tinuod gyud ang ato na pagkaila niya nga siya balaan kung atong madiskubre kung kinsa kita unsa ang kamatuoran bahin kanato. Ato kining tan-awon dinhi sa Isaias 6 uno ngadto sa 5 mingon ang pulong sa Ginoo. Sa tuig nga si Haring Uzias namatay, ako nakakita usab sa Ginoo nga nagalingkod nganha sa usa ka trono, si Isaias kini. Habog o gipataas o ang iyang sidsid sa biste mipuno sa templo. Mao kini ang iyang nakitaan. Ibabaw niini mitindog ang mga serafim, mga angheles. Ang matag usa dihay unom kapako pinaagi sa duha siya mitabon sa iyang naong o pinaagi sa duha siya mitabon sa iyang tiil o pinaagi sa duha siya milupad. Og usa ang misinggit ngadto sa usa og miingon, balaan, balaan, balaan ang Ginoo sa mga panon, ang tibok yuta puno sa iyang himaya. Ug ang mga haligi sa pultahan milihok diha sa tingog niya nga misinggit og ang balay na puno sa aso. Unya miingon ako, kaalautan nganhi kanako. Kay ako napakyas tungod kay ako usa ka tawo nga mahugaw ang mga ngabil. Ug ako nagpuyo diha sa tiliwala sa usa ka katawhan nga mahugaw ang mga ngabil. Kay ang akong mga mata nakakita sa hari ang Ginoo sa mga panon. Amen. Ato makita dinhi nga si Isaias nagadeklarar o nagapakita sa iyang kaugalingon nga eksperyensya. Usa ka eksperyensya nga gihatag sa Ginoo diha kaniya aron iyang matugkad unsa gid ka mahimayaon unsa ka balaan ang Dios. Og dinhi ang pagdeklarar, gideklarar kini dinhi o mingon pa dinhi misinggit kini nga usa ka sa mga serafim miingon balaan, balaan, balaan. Thrice holy God. Dili kini siya usa lang ka balaan nga Dios kundi usa ka balaan, balaan, balaan nga Dios.
Nga pakita dinhi nga siya tinuod balaan, siya perfecto nga balaan, siya nahingpit nga balaan nga Dios. Apan diha nato madiskubre o makit-an o maila nga siya tinuod hingpit nga balaan ug mao kana atong basihanan karon. Diha nato makit-an kini gipadayag diha sa pulong sa Ginoo. Apan sa atong nga kaugalingon ato nga mahibaw-an nga gidawat gyud nato kini nga pagkabalaan tinuod sa Dios, ato gyud siya nga giilang ang balaan. Dili lamang sa ato nga utok ug dili lamang sa atong panghuna-huna, kun dili diha kini makit-an sa atong pagkaila kun kinsa kita. Ato ba ka na nasabtan? Diha sa Bible, diha sa pulong sa Dios, ato nga maila kay gipadayag diha nga siya balaan. Apan ato nga may baw-an nga siya tinuod nga balaan diha sa ato nga kinabuhi, diha sa ato nga singkasing ug tinuod nga kita mituo nga siya balaan kon atong makit-an sa ato nga kinabuhi kinsa kita. Ug mao kana ang nadiskubre ni Isaias. Mao kana ang discovery dinhi ni Isaias sa dihang iyang nakit-an ang pagkabalaan sa Dios. Unsa ang iyang nakit-an? Wala lang siya nagasimba, nagahimaya, nagasinggit, nagakanta, o wa ba siya moingon nga nagsayaw siya, unsa ang iyang gihimo para madaig ang Dios sa iyang pagkabalaan, usa nga kinaiya, usa nga atong makit-an nga siya tinuod balaan, mao ang pagkahibalo sa atong pagkadautan. Mingon din si Isaias, unya miingon ako, sa dihang nakita niya, sa verse 5, sa verse until verse 4, nakita niya ang Diyos nga balaan. Diha sa verse 3, atong makitaan nga siya gideklarar balaan, balaan, balaan. O iyang nakitaan sa verse 4, sa versikulo 4, nga ni uyog ang haligi sa pultahan, milihok sa pagkabalaan sa Diyos, tungod sa pagdeklarar ni ini. Apan adunay importante nga bahin sa iya nga eksperyensya nga mao gayud ang makahatag kanato pag pamatuod nga kita miila kaniya nga usa ka balaan. Mao kana ang iyang pag-angkon unsa siya pagka makasasala. Mingon siya dinhi, unya mingon ako kalautan nganhi kanako. Hinumdumi usa siya ka propeta nga gitawag sa Dios. Apan sa dihang nadiskubre niya o nahibaluan niya ang pagkabalaan sa Dios, mingon siya kaalautan nganhi kanako. Wala siya mosinggit sa pagsayo, paghimaya sa Dios, iyang nakita ng iyang kaugalingon sa pagkadautan, ang pagkabalaan day sa Dios, mao maghatag kanato og pagkahibalo nga kita mga tao nga alaot. Kaalautan nganhi kanako kay ako napakyas tungod kay ako usa ka tawo nga mahugaw ang mga ngabil. O kung mahugaw ang mga ngabil, gikan ka na sa iyang kasing-kasing nga mahugaw usab, o ako nagpuyo diha sa taliwala so sa kakatawhan nga mahugaw ang mga ngabil. Wala lang siya nga siya miangkon nga siya makasasala, mahugaw nga mga ngabil, kundi ang mga katawhan usab nga nagapalibot kaniya, iyang nga nakit-an usab nga mahugaw ang ilang nga mga ngabil. Ang ilang nga mga bakba, ang ilang mga panultihon, ang ilang nga gikan sa ilang kasing-kasing mga hugaw o makasasala. O mingon siya dinhi kay ako, ang akong mga mata nakakita. Diha nato mahibaw-an na ang pagkakita nato, pagkahibalo, siya balaan kung kita makadiskubre usab ka nato sa tong kaugalingon nga mga alaot, makasasala, ana sa kangit-ngit, mahugaw nga ngabil nga mga katawhan. Mo mga kaigsuonan, mga Kristohanon nga naminaw karon. Tinuod ba gayud nga giila nato ang ato nga Ginoo nga siya balaan. Kung kita miangkon nga siya Dios nato og siya balaan, diha nato kana tinuoray nga mahibaluan og ma-examine nato, mahukman natong ato nga kaugalingon nga kasing-kasing nga kita miila kaniya nga siya tinuod gayod nga balaan kung kita nakita sa tong kaugalingon nga mga alaot nga mga tao tungod sa atong kahugaw o kalapasan. Diha nato makapakita sa Dios nga giila nato siya nga balaan kung nakit-an nato ang atong pagkaalaot o pagkamakasasala. Diha nato makit-an nga siya tinuod nga anak kahayag nga Dios kung kita makakita sa tong kaugalingon nga nasa kangit-ngit. Diha nato makit-an nga siya tinuod Dios nga matarong kung makit-an nato ang atong pagkadautan o pagkamakasasala o masaiponon.
O dinhi nato madiskubre mga higala o mga kaigsuonan diha nga ang importante nato nga response diha sa kung kinsa siya nga usa ka Dios nga balaan maong pag-ila kanato sa atong kaugalingon nga mga makasasala. Mga tao nga naa sa kadautan, mga tao nga naa sa kasalanan, mga tao nga napuno sa kasaypanan, mga tao nga mahugaw o kana maong magpaila kanato nga aduna kitay balaan nga Dios. O kana maong importante nato nga madiskubre sa atong nga kinabuhi. Ikaw higala nga wala pa makakila sa pagkabalaan sa Dios. Nga nagaila pa sa imong kaugalingon nga limpyo walay sala o daghan siguro sa imong makinabuhi nga nagaila ikaw nga maayo ikaw nga tao daghan ang mga maayong binuhatan nga imong gihimo og mao kanay imong gisaligan nga ikaw makhimong usa ka balaan nga tao nga makasulod didto sa iyang gingharian. Dili kana maong pamaagi. Imo lamang mahibaw-an nga ikaw nakaila sa Dios nga balaan o ikaw makasulod didto sa iyang nga balaan nga lugar kung makit-an nimo nga ikaw usa ka mahugaw nga tao makasasala og nagkinahanglan sa usa ka balaan nga Dios ug ang pamaagi nga ikaw makaangkon niya ng pagkabalaan usa ka pamaagi diin nagkinahanglan ikaw sa balaan nga Dios. Walay lain nga pamaagi nga kita mahimong balaan. Walay pamaagi nga kita malimpyuhan, walay lain nga pamaagi nga kita makabaton ni ana nga kahayag kundi pinaagi lamang sa balaan nga Dios. O kun dili nato siya ilhon nga balahan o dili nato siya tan-awon nga balaan, dili nato siya maangkon nga usa ka balaan nga Dios kay dili nato makit-an ang atong pagkinahanglan sa usa ka balaan nga Ginoo. Mga higala, tan-awa ang imong kaugalingon. Usa ba ikaw ka makasasala? Usa ba ikaw ka usa ka mahugaw nga tao? Bisan kita mga Kristohanon, ato nga tan-awon ang ato gyud nga kaugalingon nga naa gihapon ni anang pagka makasasala, mahugaw di atubangan sa Dios. Nahimo lamang kita nga limpyo balaan tungod kaniya. Nahimo lang kitang balaan tungod sa iyang gihimo kanato. Nahimo lang kita nga magasunod sa iyang pagkabalaan ug mao kanayang gisugo kanato aron kita mahimong mga balaan at tubangan kaniya apan ang nagahatag sa mao nga pagkabalaan una sa tanan mao ang katakos nga gihatag sa Dios kanato tungod kang Ginoong Jesucristo nga mao'y miluwas kanato gikan sa daghan nga mga kasalanan nga atong nahimo batok sa atong amahan. Karon mga higala ato sa nga paminawon kining usa ka alawiton, take time to be holy. Sa dili pa nato i-conclude kining ato nga topiko karon. Take time to be holy. Take time to be holy. Speak oft with thy Lord.
Ang pulong sa Dios ato nga gihisgutan karon ang pagkabalaan sa ato nga Dios. Ug ato nga naibaluan nga siya Dios nga balaan dili tungod sa atong makita sa palibot o sa mga katawhan nga nagaila kaniya kundi tungod sa iyang gipadayag dinhi sa iyang nga balaan nga pulong. Dinhi lamang kita sa Biblia makakita gayud sa kamatuoran sa iyang pagkabalaan. Apan ato nga madiskubrihan o matanawan o ma-realize o matugkad ang iya gayud nga pagkabalaan diha sa atong pagkailakon kinsa siya. Mga higala, mga kaigsuonan, mga Kristohanon, wala nato mailhi ang atong nga Dios isip balaan kung wala nato makita ang atong kaugalingon nga mga katawan nga mahugaw anaa sa kadautan, anaa sa kahugawan o nagkinahanglan sa pagkabalaan sa Dios. Apan ang mga Kristohanon nga mituog misalig na kang Ginoong Hesukristo anaa kanila ang katakos nga mahimong balaan. Ana ang katakos nilang magpuyo nga balaan. Ana ang katakos nila nga magkinabuhi nga balaan. Bisan patuod ana ang atong pagkamasaypunon kanunay, ang atong pagkamakasasala, ang atong pagkadautan, ana gitagaan kita og pagsugo sa Ginoo nga magkinabuhi nga balaan. Og diha nato makit-an usab isip mga Kristohanon para kini sa mga Kristohanon nga siya tinuod balaan kung kita maga-desire sa usa ka kinabuhi nga balaan. Usa ka desire nga magapuyo sa usa kinabuhi nga balaan. Kita man masipyat, kita man masayop, kita man makapandol, kita man mahulog, kita man naay panahon nga makahimog kasalanan apan naa permanente ang ato usab nga pagbalik o pagtindog sa usa ka paglakaw, sa usa ka lakaw nga balaan. Mo nang giingon kaganina sa alawiton, take time to be holy. Ana ang atong pag-desire nga kita mahimong mga balaan tungod kay kita gisugo nga mahimong mga balaan. Ug asa kana nato makit-an dinhi sa Levitico 11:44 ngadto sa 45 miingon ang pulong sa Ginoo, kay ako mao ang Ginoo nga nagadala kaninyo patungas gikan sa yuta sa Ehipto aron mahimo nga inyong Dios busa kamo magbalaan kay ako balaan. Ako ang mipagawas ninyo gikan sa Ehipto. Busa kamo karon mahimo nga makapuyo, makalakaw, mahimo magkinabuhi nga balaan og ang rason ngano kamo magakinabuhi nga balaan tungod kay ako nga nagadala kaninyo pagawas ni ana usa ka Dios nga balaan. O kung wala kita mo ila kaniya nga siya balaan o wala nato makit-i siya nga balaan, dili kita magatinguha sa atong usa kinabuhi nga mahimong balaan. Muna nga daghan karong mga Kristohanon ana imbis nga magapuyo nga pagkabalaan ana hinuon ang paghimo sa daghan nga kasalanan. Kaya ang pagtuon nila tungod kay gihugasan na sila, gilimpyuhan na sila, giluwas na sila sa Ginoo, walay problema, sa langit lang gihapon sila padulong. Pandili ka na mao ang kamatuoran sa pagkabalaan sa Dios. Kung tinuod gyud kita miilang ang atong mangluluwas o sa kabalaan, siya miingon kamo magpakabalaan tungod kay ako Dios nga balaan. Umingon siya dinhi, kay ako mao ang Ginoo nga nagadala kaninyo patungas gikan sa yuta sa Ehipto aron mahimo nga Dios inyong Dios busa kamo magbalaan kay ako balaan. O giingon gani gihapon kini, gisulti kini ni Pedro dinhi sa iyang sulat, iya kini nga gi-quote dinhi sa unang Pedro 1:15 ngadto sa 17, diin si Pedro iya gisgutan kini para kini sa mga katawhan dinhi sa New Testament, sa bag-o nga tugon, nga magpaila nga kita kinahanglan gayod nga magkinabuhi nga balaan. Na ang pagpuyo nato ang kinabuhing balaan dili sa atong nga kaugalingon kundi iya sa Dios. Ang Dios mao magahimo niini kanato. Apan ana ang gugmaw nga atong gusto sa paghimo niini tungod kay kita mga kaanak-kanan niya. Umingon dinhi, apan maingon nga siya nga nagtawag kaninyo balaan sa samang paagi magbalaan kamo diha sa tanang paagi sa pagkinabuhi tungod kay kini naisulat, magbalaan kamo kay ako balaan. O kon kamo nagatawag sa amahan kinsa sa walay pagpalabi sa mga tao, nagahukom sumala sa binuhatan sa matag tao, palabya ang panahon sa inyong pagpuyo nga dili dayon dinhi diha sa kahadlok. Mahadlok
Nganuman, usa ka kahadlok tungod kay kita nakahibalo nga kon dili nato pagapuy-an ang kinabuhi nga balaan, anaa dinhi nagapakita nga wala gid kita ay kita makaila sa ato nga Dios mangluluwas nga balaan. Og miingon si Pablo dinhi sa Hebrews chapter 10 verse 31, ingon siya dinhi chapter 10, Hebrews chapter 10 and verse 31. Mingon ang pulong sa Ginoo dinhi, usa kini ka makahahadlok nga butang nga mahulog ngadto sa mga kamot sa buhi nga Dios. Mahulog kita didto sa mga kamot sa usa ka balaan nga Dios. Usa ka buhi nga Dios, usa ka balaan nga Dios, usa ka balaan nga Dios nga dili makamao mo piyong, mo pilok, mo lingiw sa usa ka makasasala, usa ka sayop, usa ka dako, usa ka mga sala nga gibuhat nato. Kanatanan pagasilutan. Mahimo lamang nga kita malimpyuhan, mahugasan kung kita tinuod gayud na kaila kang Ginoong Hesukristo. Apan diha nato mailhan usab mga Kristohanon nga kita tinuod gayud nga nahugasan na og nalimpyuhan na og naa na ang pagkabalaan kung kita maninguha usab nga magkinabuhi nga balaan. Daghan sa mga panahon nga kita nagahimog mga sala. Daghan sa panahon nga kita nagahimog sa kasaypanan. Daghan sa panahon nga wala nato ilha ang pagkabalaan sa Dios. O kita magbalik diha kaniya. Kita mga tanan makasasala. Nahulog kita sa mao nga sala. Walay sibisan usa ka nato makaingon nga kita limpyo, perfecto. Kita tanan makahimo og sala. Apan ang Dios matinumanon sa iyang saad nga siya muhugas mo limpyo kanato kun kita magaduol kaniya sa pagsugid sa atong mga kasalanan. Sa pagsulti diha kaniya kita nakasala, nga kita nasayop. Mao kana ang tinguha nga kita mahimong balaan. Mao kana ang tinguha nga kita mahimong magkinabuhi o sa kabalaan nga kinabuhi kung kita mo duol kaniya, mutug-an kaniya, musugid kaniya, mga igtabang kaniya, Lord, nakahibalo ikaw unsa ako kadautan, nakahibalo ikaw unsa ako ka makasasala, nakahibalo ikaw unsa ako ka tao nga nagasupa kanimo mahugaw ang ako nga kasing-kasing, ang ako mga ngabil, ana nagapuyo ako sa usa ka mahugaw nga sitwasyon, apan ikaw Dios nga balaan nga mao'y mo limpyo kanako. Ang atong Dios balaan tungod kay gipadayag siya diha sa iyang pulong nga siya balaan. Og diha madiskubre sa tao ang iyang pagkabalaan kung tinuod gayud siya nakakita sa kaugalingon niyang kasing-kasing sa tao nga siya makasasala o mahugaw. O mahimo lamang nga magatinguha siya nga magkinabuhi nga balaan kung siya tinuod nahugasan na limpyuhan na pasaylo sa iyang mga kasalanan. Ang atong Dios balaan. Nagatawag ka natong tanan nga maghimong balaan. Kay walay tao nga dili balaan nga makasulod dito sa iyang gingharian. Ang tanan nga makasasala pagasilutan. Busa magaampo kita nga kita mahimong makailagayod o maangkon nato og mailhan nga ang ato nga Dios, ang Dios sa Biblia, Dios nga ana ang iyang pagkabalaan sa iyang kinaiya. Ang Ginoo magahatag ka nato sa pagkalimpyo o pagkinabuhi nga balaan. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni nga kahaponon nga imo kami nga gitagaan na usab ni kahigayunan nga paminaw sa imong nga pulong, panalangin ni Ginoo ang matag-usa nga naminaw karon, tagai sa kalinaw, tagai sa grasya, aron kami magkinabuhi nga balaan sa imong atubangan. Pasayloa kami Ginoo sa among mga kasalanan, o tagai kami sa pagkalimpyo nga magapuyo nga balaan sa imong atubangan. Aron imo kaming magamit nga mga instrumento para sa imong nga kadayganan. O Ginoo, nga pangayo kami pasaylo sa among mga sala. Kining tanan namong giampo gipasalamatan, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, among mangluluwas ug among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Miingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako,
may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa